So kakuha akong usa na patatoy lain niya hindi man ka. Maayong hapon mga ka-target. Naaday ko today og Osaka Village dito sa Korea. And time check alas city na sa gabi And so mga hayag pa kayo. And pakita na ko ninyo ilahang style of farming. So mo nilang humayan Humayan. Humayan nila. Gamay kayo balay. Nya sa hayag ba kayo, pamingaw na kayo. Ninduta silang humayo. And it's summer season. So grabe kainit. And mo na mga balay nga commonly makita sa mga lugar nga sa mga village sa Korea, especially sa mga mga province na gid siya nga dapit mga balay dool sa mga farm. So mo na siya mga old house na kayo kasagaran kay mga tiguang na puyo. Pero makabilib kayo kay kugihan kayo sila sili mo siya imong chili powder i-dried usa ang ladaan usa siya galingon ipagaling ito pa rice Japon. So gabi kami ngawa murag walay tao nagpuyo. So gamay lang siya nga village. So maihapan nimo ang balay nga naa dinhi dapita pila ka buok sayo po unta kaayo pero wala na may tao nagawas-gawas. So there nga side na po yung mga sili nasa mani. So guwapa kay ilang sili dagko kay bunga. Muna ang sili ilang kanon. Magimuon nga chili powder. Ilang pahinggon usay harvest. Dayon i-dried siya. Usa pod ipagaling. So makita ninyo kadang bakanti kay kung anong na siya pakwan unta na siya. So sayang lang wata kaabot o pa wa kami kasoy din hidayon ba so kay past few weeks pod ko so kay siging uwan so wala gid mi kalugar ganhi sayang kaayo kay sa last year daghan kay mga after harvest ay daghan kay siya mga mahabilin ba nga pwede na siya nimo hagdawon but this year wala sayang wala na. So mangutan na kami sa among kaila dinhi nga basin na pa sila na ibawan unta ba nga pakwan farm gani nga wala pa na harvest or bagong harvest pa unta ba para unta makahagdaw sayang kayo hindot kayong pakwan labi nag summer. So muna daw sili dagko kay bunga. Dagko kay bunga lang sili diha. Guwapa kayo. So kanin siya din hibakanti so pakwan unta na. Atos ang pikas. Dayon ato ta sa babaw dapit. I-check nato kung unsa pay naa didto. So kan siya din nga area pulos gud ni siya fan farm. So napoy uban part sad kuan radish. Dayon nasa Bombay. But Bombay wala na man nag-harvest sad.
So ato tas babaw atong tan-awon kung unsa pay naa. Pulang yuta kaninduta. Unsa siya kuan medyo may bagka brown brown unsa siya. Hindot kay lang yuta. So sayang mga katarget na ay kuan usa. Naon tati usa. Wala nakuha sa video. Sayang. Hindi na lang sa sagbutan. Nagtambay. Nakuyawan ni dagan. Sayang wala nakuha video. So dinhi nga area pod, labi na mga village, bukid-bukid. Daghan kayong kuan dinhi pod, mga usa. So first time na ako makakita og usa dinhi sa Korea na. Saup ng adlaw. Kanindot sa lugar. Hilom kaayo. Peaceful kaayo. Mas-smell nimo ang baho sa farm. Humot kaayo, makamingaw. Makamingaw sa Pinas. Wow, so dinhi nga part sad. Naputay daghang kuan dinhi mga sibuyas. Sibuyas Bombay. Sibuyas Bombay magpadaw na siya niya harvest. Magpadaw na harvest. Yelo ng kuan Bombay ba magsibuyas dahon? Sibuyas Bombay. Bombay mag dahon, sibuyas Bombay dahon. So dito nga side mga sibuyas. Sa pikas pod magmani. Mani. Then dinhi kanipod siya kay pakwan sa dunta but wala na. So mao ni siya ang style sa ilang farming dinhi sa Korea. Indot kayo. Lapad kaayo mga yuta nya halos di ka kakita og bakanti nga wala gi kuan ba di uma. Mostly sa mga yuta dinhi gina farm gid siya. So walay usik. So kanipod siya man siya og kuan dinhi para sa mga seedlings ba. Unsan siya man siya og kuan mag sili seedlings. Then napod sila sa mo siya tangki sa tubig. Unya uso sad kaayo dinhi sa ilaha kani mga hausu. Mga inanaw hausu. Masya plastic house. Ito lapad kay mga kayutaan dinhi nga ginauma himon lang umahan. Nya makita ninyo pila balay makita dinhi nga side nay balay nya naibay sa other pod medyo layo kayo distansya kayo so lagyo kayo mga balay so dinhi nga area medyo di kayo siya kuan di kayo bungtod dili na ka kuan ang bukid dinhi. So na ako'y nakita unsa ka to dito magbagong harvest di pa nga siya kuan man og kuan radish. Kanduta sa adlaw sunset na so dali ang area nanapod siya ikon din sili sili nga farm nanasad kagwapa sa sili dagko kayo dagkua gapuwa-puwa ka na kagwapa sa sili kadagko sili. So nakoy nakita nga magbagong naka-harvest unsa kanin man og radish. So atong adtuon nita sa hayag-hayag pa sa doon sa pang adlaw naka sunset pa doon sa sunset ni. So
Dito ang area kung makita ninyo. Dito may bagong naka-harvest. Unsa ka ana. So medyo dugay-dugay sa kung wala nakabalit din So makamingaw. Daghan sa kayong mga pwedeng makuha din hiba. Labi na ini harvest na. Pwede ka makapanghagdaw so kanindot unta. Ang pakwan lang sayang kay pakwan wala mo abti. Huwag nag-harvest sayang. So hiking sa Taginagmay. Tanaw sa view sa umahan sa Korea. So daw nagputi-puti magbago siyang hinarvest gid. So ato siyang i-check kung unsa na diha. Unsa na nga kuan farm. Basta pwede ta maka panghagdaw ba. Malagadish suka na siya naka-harvest na. Then ay dili pakwan lah pakwan di mananaw ta sig na pa ba ito makapagtaog kuan din kasi kay sobra ba kasi naka-harvest na ni siya so pwede na ta manghagdaw din pwede ra kay manguha. Magnapoy nakit ang daghan so check na to basin makakuha tag daghan dagko ano kinakitaan ay may tag wala pa siya dunot. Gamay man kaya dako sayang ano si dunot sayang wala na dunot na nasa si gamay hindi na baka hani mamaghilaw pa sayang check na pa gamay man lata siya dako ay pwede pa madapa ay wala na akong nakitaan ay sayang lata na wala na ato pa sa babaw check pa nato nakasad sa babaw pa may maghilaw simputi pa siya unod ito pa mag goods pa dako goods pa so ingon ani di ay so mostly ingon ani so after siya sa harvest so pwede ka ay kamukuha ani magmahal ka pwede na imukuhaon kaya naka-harvest na siya bali mga reject na lang na ba so nadis baba napidaghan i-check na ito
pa oh. The goods pa oh. Wow, goods. Pwede ni. Anta hinog na anta siguro. Dado na to niya. Balikon. Nanaw pa ta. Kadaghana oh. Kung sa kanila naka-harvest. Ito oh. Ito kami oh. Napay daghan oh. Daghana. Jud oh. Magnasubuan na siya expose sa adlaw. Magnakin siya kadaot. Ito pa oh. Daghana pa man din hidapita. Wow. Mga goods pa niyo. May mga goods pa oh. Nakakunik pa sa kuan. Punuan. So ay sayang magkuan na oh. Damage na oh. Sayang. Tumoy kasi naapa sa tumoy. Okay. Taas pa kayo sa dito, daghan pa dito oh. Kanyo goods pa oh. Goods pa oh. Goods pa gud kayo. Tamis ba ka ha? Maghinog na nita. Duha. Duha niya lakaw naman ko, so di mo kaya og dala, so mamili lang tag pinaka the best. So dapat oh, padung pa siya sa ubos. But layo naman mga Japon o sa kumada makayag dala. So mag atuto sa katong usa. Ito pa ay nakakunik pa ba sigurado. Okay po, goods pa sa do. Hindi suki expose na sa init. So balikan itong usa. Mas maayos ba. Kaya kaya siya ma-expose maaari ba. Yan nakakunik pa sa punuan. So kanitong dadon. So kakuha akong usa na patatoy lain niya, hindi man kaya bugat sad ya, galakaw ko. So ato siyang testingan kay basig masayang atong pagbitbit niya dito, hilaw pa. Tsaka na, so ato siyang testingan, siyang i-check kung hinog na ba. Okay. So hinog na oh. Puwa sa ilaw. So pwede pa siguro ni. So muli na ta. Ito siyang hiwaon. Iabot sa balay. See you guys.